Okay guys, namin restaurant na hindi ikaw. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Ang community service dito guys. Hi Jirad. Mga cute sa mga bata. Piyungon ang mata ug modo ko sa pag-ampo magaday kami nimo sa tanan nga takna. Sa ngalan ni Jesus. Asa man ka man. Amen. Kita tayo mag-ampo. Ginoo. Sige sunod mo, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo. Kanamong tanan. Magsugod mi karon. Bantayan ni Ginoo. Sabunin mi sa imong gahong. Hatagi mi ug kabuutan ug ikaw maghatag ka namo ug kalipay sa ngalan ni Jesus, sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Balang Espiritu. Amen. Okay. Sige. Unsa may kanang masayon siguro o magtindog ka, magtatagbalay ko sa langit. Tindog mo diha mo tindog babe, si babaw. Yan na ba? Okay, pwede na daw sa tapo, ate. Kaya kung may man mo. Ay, sila. O sige, atas. Diha tindog mo diha day. Luna. Ay, dili lang ka pala ba? Ay, nagbabos lang mo kagamay ra ka na inyo. Dili lang ka masik-masik buang so, anak. Okay. Baba, Naugis. Babay is. Kaya basi di ka action ron, kaya magunit lang ka. usa magkanta kanang magila-ila sa dayta. Pangalan mo pa lang daw si pangalan mo? Si Alona. Kini si Ate Nilce. Kini si Lene. Mariel. Ay, Mariel. Bakit si Lene? Si Mariel. Kini siya? Pangalan mo pa lang ga? Kina. Si Kina. Si Gerald. Kato? Si? Ay, si Is. Ikaw pa lang ga? Si Ivan. Kana imo dapat ikaw? Ulay talong. Si? Pip. Oh, si Pip. Kana siya si Aya. O ya, kana siya mo si Lene. Kini si Kuya Lord said, si Bibi Hana. O ya, kini kisa man ang gikugos, ay giagayan niya ikuan. Hana. Si Ate Rinilin. Kini si Ate. Kini si o si Jilord. Kini si Ate Yanes. Ate Yunes. Ate Yunes. Si Ate Christine. O si Ate Kasi. Okay. Sige, magkanta na balay ko sa langit. Okay. Sige. Ready, sing. Balay ko sa langit, nagasidyak-sidyak. Balay ko sa langit, nagasidyak-sidyak. Balay ko sa langit, nagasidyak-sidyak. Loyo sa Panginoon. Hoy, tindog mo na. Tindog mo na. Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, hinumdumi ako sa imong pagbalik. Okay. Kakabalugod ka. Kabalo mo na. Okay. Ang mag-lead sa kanta si Ate Kristen Bigale. Ate Lug. Sige, balay ko sa langit. Stand lang. Sige, paminaw mo ni Ate Kristen. Okay. Action na. Balay ko sa langit. Ato ba nga sila palangga? Sige. Sige. Balay ko sa langit, nagasidyak-sidyak. Tindog na. Balay ko sa langit, nagasidyak-sidyak. Balay ko sa langit, nagasidyak-sidyak. Luyo sa Panginoon.
Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako sa imong pagbaling. Palakpakan sa nato si Ate Christine. Yay! Again, isa kay gusto. O gusto pa dito kanta. Dali. Lain na. Pangbukid na lang mo, pangbukid. Pangkubre. Sige, katong kanta nga. Saan ka kabalo ng kanta nga? Ako ay may ulo na ana-ana. Sama na. Sige, okay. Ako ay may ulo na aking ginagalaw. Nga na ako'y ulo nga ma. Lihok. Lihok. Okay. Sige. Tindog ba? Action. Ay, baba na. Hindi pa lang gabi. Update kayo niyo. Gamay-gamay lang yung isang update kayo. Sige, aya. Sige, action na ha, action. Ayun, harap. Ay, ikaw is. Stand up tayo. Sige na, action na, action. Sige. Magpasalamat ka sa Ginoo kay naatay. Kame. Ulo. Nga naatay ulo nga ma. Lihok-lihok. Unsa man ni siya? Oh, yeah! Naatay siya, oh. Naatay abaga. Magpasalamat ka sa Ginoo kay gitagatag abaga. Unya, ma. Oh, lihok-lihok. Unya, unsa ni diri dapat banda? Kisay na ay diri. Unsa ay pangalan ane? Hawak. Diba? Hawak. Unya, naatay hawak nga ma. Lihok-lihok. Kini diri. Unsa ni diri? Kailan mo ane? Oh, pasalamat ka sa Ginoo kay naatay. Tuhod. Kini, anak. Unsa man eh? Unsa man ni siya? Tiil. Pasalamat ka sa Ginoo kay naatay. Tiil nga malihok-lihok. Unya, makalakaw pa jud ta kay naatay tiil. Unya, kini, unsa man eh? Kailan mo? Kamot. Pasalamat ka sa Ginoo kay naatay. Kamot. Okay. Ato akarong kantahon kana siya tanan. Unya, mag-action ta. Unya, magpasalamat ta sa Ginoo kay gitagaan ta na anak tanan. Oh, sige. Ready. Okay. Sige na palang ko. Apil palang ko. Wala man na. Ulaw ka? Ulaw ka? Sige. Sige, action ta. Marian, tanaw. Asa tong ulo? Oh, ayaw kat-kat pa lang ka. Asa tong ulo? Dara. Okay. Naipin ito siya. Sige, kantahon na to. Ako ay may ulo na aking ginagalaw. Aking ginagalaw. Ako ay may ulo na aking ginagalaw. Salamat sa may kapal. Ako ay may balikat na aking ginagalaw. Aking ginagalaw. Ako ay may balikat na aking ginagalaw. Salamat sa may kapal. Ako ay may baywang. Aking ginagalaw. Ako ay may baywang na aking ginagalaw. Salamat sa may kapal. Ako ay may paa. Ay, tuhod. May tuhod na aking ginagalaw. Ako ay may tuhod na aking ginagalaw. Salamat sa may kapal. Ay, saan yung to? Isibog ako ng bangko ka nagtiit si Pipit. Yan sa ka-action. Okay, Si Ivan. Sige, last na kung paana. Sige. Paauta mo, sige. Ako ay may paa na aking ginagalaw. Ako ay may paa na aking ginagalaw. Salamat sa may kapal. Kamay na po. Ako ay may kamay na aking nagalaw. Ako ay may kamay na aking ginagalaw. Salamat sa may kapal. Okay, tama na.
Sige. Ako ay may ulo, may balikat, may baywang, may tuhod, may paa, may kamay, na aking ginagalaw. Aking ginagalaw. Aking ginagalaw. Ako ay may ulo, may balikat, may baywang, may tuhod, may paa, may kamay, na aking ginagalaw. Salamat sa may kapal. Okay, palakpakan na to. Yay! Okay, salamat sa Ginoo kay naatay. Usa dali, pasalamat sa Ginoo kay naatay. Ulo. Naatay? Abaga. Abaga. Usa yung Tagalog sa abaga? Gilid na. Balikat. Natay? Usa may dali? Hawak. Natay tuhod. Natay? Natay? Oo. Kung kanang naatay ka, naatay kumplito ka lang. Unya, dili malihok. Kung sa may mahitabo na to. Ha? Kung sa may mahitabo. Kisa may mahitabo. Kisa nakakita. Nakapiyok mo ng mata. Yan mo lang mata. Umang bakbak kayo di magpatawa. Iyon ang mata. O modo ko sa kagampo. Magadaig kami ninyo sa tanan nga taga. Sige kitang tanan, Ginoo. Daghang salamat sa amo. Nakatunan karon. Panalangini kaming tanan. Tabuni kami sa kanunay sa iyong tahong. Salamat, Ginoo. Sa pan ug sa Diyos. Panalangini na makahatag ka na mo ug maayong paglawas. Salamat sa iyong pagtubag. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay. Sige na, paabot tayo. Manali sa inyo ha. Ay, Yan lang, tununan lang. Tununan mo diya. Ay, isa na isa. Sasawa. Tununan na tayo sa anak, ha? Sige. Ay. Turay mo. Tempa. Tempa. Oo. Audi, ano? B.O.B. Huwag mo, Bi. Oh. Kamadra. Ay lansa. Ay lang sa mo. Ah. Okay. Kamu. Guys, hindi isa pastoral. Isa. Ay, asa ka uban? Asa. Oh. Dali na ko. Ayo, aday. Pag-serve. Ay, kamo diha sa likod. Maglisod man sila kuan mang. Ha? Ay, naugan. Okay. Yep. Abrihan. Ikaw, kaunta na naman. Ikaw, nice video. Kamu di kayak ibu, kamu tuh begini. Kristen. Kristen. Ulit di mo ko na yaga. Wala ka oy. Bibi. Pulaw sa... Ke mga cute sa mga bata. Agay! Okay, kaon mo.